بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الواحد القهار، والصلاة والسلام على رسوله المختار وعلى آله وصحبه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga pagarikwa mga Muslim, si saging kaya video tano inshallah na ayat man na pipikiran tano pelabuan tano bitiara nagyang ko tuwa makapantag sa iko kaya klasipa yaudi na kaya taksi masih saging kaya tauhid. Aya sabab pa kambigitan no si sa may to akilangan nakagya malo amya kadak lagi ang kuto mga syubhat panganag tano kapagong kira si saging kaya klase pa sa iko tauhid kapakay si sa iko Allah si saging kuto talwa taksim o di nagyang kuto ana mi kumila si peron sa dua admanapat paganayron na kwan kailang nasabutan tano aging kaya klase pa sa aging kaya tauhid na miuno tae si saging kuto di ikatatawur aging kaya ilmu sa iko syariah Islamiyah. Si kumasaw mga tabi'in, abuso mga atba'ut tabi'in, na miyaklasi pa sa mga ilmu sa kana ubadatar sa ikumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam abuso mga sahaba amatitim bulaging kutwa sabutiran si saging kaya ilmu sa iko syariah. Na sa mga ulama sa iko mga tabi'in abuso mga tabi'ut tabi'in na kilasi pera nagyang kaya mga ilmu sa iko Islam sa aya antap o din aya hadap na para kalbudan agyang kuto ang mga Muslim adiran ipaganad nagyang kay Islam. Datariano pa man nagyang kuto kaya pakasunggaya sa iko mga adillatu syara' so pamaso nusus iko masaw nabi o sa mga sahaba na knaba di pakasunggay agyang kuto nusus sa ba Qur'ano na ina hadithu na nasa iko masaw mga tabi'in abuso atba'ut tabi'in na kilasi payra nagyaina Qur'an yaina hadith yaina athar min athar as-sahaba. Ropon sagyan ko tuwa masa na so ilmu makapantag berat sa iko ma'rifatul adilla na miya klase pan dataragyan ko tuwa ilmu sa iko fiqh na minisibig yung kutwa ilm sa iko usulul fiqh, minisibig yung kutwa ilm sa iko ulumul Qur'an, na ginanay apakasalanan na sa satiman. Ugaid na piya ka bagi-bagi yung kutwa sabuton para makarayag sa iko mga Muslim akalbudan sila sa yung kutwa di ka paganada. Lagdag yung kutwa kaya bago yung kutwa tafsir, gusto anibaan ang mga tarikh, adab, barang-barang sa na ilmu sa iko Islam. Saging kana namasa naron magpun mambuogyang kuto kaya klasifaya o mga ulama si ko tauhid sakna ba ay antapiran na ba ay mapipikiriran na bayran na to pumbabagu simba sa iko Allah kakna buto simba gyang kuto kaya klasifayon adna ang mga ulama si iko mga salaf biyaluiran so tauhid adua matun sa tauhidul ma'rifati wal ithbat ago tauhidul andini ba na ilm al-khabari ginana palihad na ng tauhidur rububiyah ago yung ko tauhidul iradi at-talabi o din na tauhidu al-qasdi wat-talab aginan so tauhid al-uluhiyah na madak lagi yung ko mga ulama ang mga miyang una pati ko mga ulama o tabi'in na gusto orianiran kilasi pairan so tauhid sa dua ka klase na alun tanu agyang kutwa sabot sa agyang kutwa mga ulama so plakayan tanu kapagaluya tanu si sagyang kutwa mga katiruiran o di na mga ingaraniran na gusto katatag ununo ang mga kitabiran mulagid yung mga ulama sa tafsir ulama sa hadith ulama sa andini ba na lugha gusto mga ulama sa aqida lagi no pa man na lagi dagyang kutwa si al-Khatib al-Qazwini saging kutwa kitabin al-idah fi ulumil balagha na kilasi finian so tauhid sa duka klase yung kaya kiluitano
napaliad duka klase panirang ko tauhid. Siya kini Al-Hakim At-Tirmidhi saging kutwa kitabiyan na Al-Amthal fil Kitabi was Sunnah. Siya kini Imam Ibn Hibban sa iko kitabiyan na Rawdatul Uqala. So isa sa iko khalifa mga Muslim, si Sulaiman bin Abdul Malik na siya tumatago sa iko kitabi Ibn Qutayba at Tarikhul Khulafa. Nakilasay pa niya sa dua aging kaya tauhid. Siya kini Ibn Manzur sa iko kitabi na Lisanul Arab. Si Fairuz Abadi si iko kitabiyan Qamus al-Muhit palian ni mga ulama sa lugha ging kaya dua. So mga ulama sa tafsir nadatari Imam At-Tabari sa ging kutwa tafsir yan. Si Imam Ibn Kathir sa ging kutwa tafsir yan. Si As-Suyuti sa ging kutwa tafsir yan ang buot mutun sa Al-Itqan. Si Yakini Az-Zarqani sa ging kutwa kitabiyan Manahilul Irfan. Si Yakini Al-Karmani sa ging kutwa kitabiyan na Asarut Tikrar fil Quran. Siya kini adini ba na al-Imam al-Bayhaqi si ini ko mga ulama sa aqida. Si saging kutwa kitabiyan al-I'tiqad. Si Ali al-Qari al-Hanafi ko mga ulama Hanafiya. Saging kutwa kitabiyan al-Rad al-Qailina biwahdatil wujud. Siya kini al-Shahristani. Pati ko mga ulama Ash'ira. Si mabutusi ko kitabiyan al-Milal wan Nihal. Siya kini Al-Mar'i. Si saging kutwa kitabiyan na Raf'u Syubhati wal Gharar. Siya kini Ibn Abdul Izz Al-Hanafi. Si ko kitabiyan Syarh At-Tahawiyya. Siya kini As-Sam'ani Al-Yamani. Si saging kutwa kitabiyan Al-Intisar. Gyan kaya mialoy tanong ay kada kalian na 10 agu 8 ang mga ulama o mga Muslim na palyasiran tumiyaksim sa tauhid sa etiyaksim maniron na 2. So man so tumiyaksim sa talo na datar yakini al-Imam Ibn Battah sini si ko kuan karna ikapat kasinsyuri saging kaya hijri. Al-Imam Ibn Battah saging kutwa kitabiyan Al-Ibanatul Kubra. Si Al-Imam Ibn Manda si saging kutwa kitabiyan At-Tauhid. Si yakini Abul Qasim Abu Yusuf Al-Asbahani Abu Yusuf asahibu Abu Hanifa. Inaluyanan Ibn Manda si saging kutwa kitabin At-Tauhid inaluy Abul Qasim Al-Asbahani saging kutwa kitabin Al-Hujjah Al-Taymi. Sama nuto na miyakariyagil ka ng mga uripnullah agyang kaya taksim kaya klase piya ko tauhid na ad ng mga ulama at yaksim yan sa 2 na adam man mga ulama at yaksim yan sa 3. Natano din yuman gyang ka inaluy tano amya nga una ini mga ulama na mialuyak nung so Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dengan si aluya. So Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na so tiyaksim yan so tauhid sa so pada kaya taksiman yan na 2 maka saging si miramig saging kutwa pagani inaluitan asa pulo agulo mga ulama na ikadu taksim yan na 3 na sa Imam Busag yan kaya 3 ang mga ulama ang mga aluitan. Sama niya na miya karyagir kano gi punto saging ka after untano. Miya karyagir kano akna ba ayamin babagus iko kaya taksim mas iko tauhid na si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ayapan ba si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab apada na si ikom miyangaw oriurin ang mga ulama o mga Muslim. Miyaw nad na kada tarya kini al-Imam Ibn Battah, agu si Ibn Manda, agu si Abu Yusuf, sahibu Abu Hanifa. Asini si Abu Yusuf na sini ko qarn al-thalith al-Hijri. Siya kini Ibn Manda na dataryan man busi sa giyang kutwa una ang lango na ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Pamakutaro at ano aya min babagus iko taksim tauhid uli na kaya klase piya ko tauhid na si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah nati upama nagyang kaya 3 mga ulama mga imam o mga Muslim ay inaloy tanong na sa iran na miyakwas iko dapan mimbawata mati panimbudi kadapan pera panagatos ragu nagubu imbuata siya kini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na miya taksimiran nagyang kaya tauhid sa 3 nagyito di tanong kisndit nagtanong paagirawa aya tumiyaksim ko tauhid sa 3 na si Ibn Taymiyyah rahimahullah o di na si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah kaknaba na benar. Maliwanag kaknaba na benar. Miya kaliwanag kano kaya to ko ni ugyang ko to mga ulama at tumiyaksim si saging kaya tauhid. Na pukas tanod nito sa pamikiran tanong ugyang ko to syubha aya miya kumilasi pa saging kaya tauhid na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala.
Ikadua paliwanagan tanus ina bebenar agyang kaya tauhid. Na upama ko o pakatlong kakaklase ay mana ni na klase pa yung kasatlo sa dataray ni kidi unagi ang mga ulama ang mga aluitan o mga ulama o mga salaf na bayni dataro trinity o mga Christian na yasmbaga kay mga pagarian na tarutop aknaba bida sa tarutop inuto na swake so trinity o mga Christian na upama ko sasabutan niyo na kaya pipikiran sa giyang ko to talo akad na niran napaliad no to person sa English ayaman na ni napaliad no to makamumuayan ayaman na niyan na lagi din na so ab kagis kanya so ab ibn Ruhul Qudus ab nagito kung so Allah ibn nagito kung so Isa alaihi salam ikatalo na so Ruhul Qudus nagito so Jibril alaihi salam na umanisas in anasangan yan so Allah so ab na aya ko nasangan yan nagyang kutwa kaya pangadun aguso katitikay niyan kulang wantaman so man so Isa Nabiullah Isa alaihi salam na ayasangan yan nagyang kutwa kaparirila naguskan yan ni dato sa alungan ng Mauri so Ruhul Qudus so Jibril ni asangan yan nagyang kutwa kapanampay sa iko mga risala mikakaipian so lang wantaman na umani sa kiran na kadnan orian yan na talosiran na isa-isa bukman Giyang kaya talo na isa-isa. Kawato-watan to. Bida ino to nagitalo ay paliad na sangan yan. Na so tauhid na kilasipay o mga ulama sa talo. Na knaba yan mituturo yan na uman isa sa giyang kutwa tauhid na makasisibay aknaba sa kaniyan so knaba makakapaaro Allah. Kaya pa aya masusuyan dataryo pa ma. Sa pa kay barat sa timan ako ano. Walillahil mathalul a'la. Sa kataw pamakuso sa katawa-taw. Diyan kaya sa katawa mama. Nas kanian na diinggalabak. Sa kanian nasipatian ang mapiyadat. Masakaw. Sa kanian ingaran niya ng mga pipiya, mga lakabiyan ng mga pipiya, mga rupa niya ng mga pipiya. Napakaisa, sagyang ko to kinirupaan ng mga rupaan yan. Naguad na mga galabak yan. Naguad na ang dinibaan na ni ba na mga pada mga sifat yan na ba ay mapmamaanan yan na siya ini na talo di na dua di isa-isa din na kabunar yan magkakapat yan naging ko to inaluitan wa talo nang bida agugyan ko to andi di ba na trinity so Allah nas kaniyang bui tituod ingira-giray so Allah na adn ang mga ingaran yan naguadn ang mga sifat yan so Allah nas kaniyang bui ipangaronganan aginawa sa kaniyang ipsimbaan na kena ubatan ng miya pakatlos wallah. Kena ba ng Trinity? Ano naman ya dito nung kasabuta? Miya kawata-wata ng bida niya na ugyang kota Trinity. Asar kausar na kapiyapiyas o akal ka. Na miya kawata-wata ng bida niya na mga pagarian. Dito nung kubton sa Trinity. Na upmano gumiraw to pamaali. Linaslim jadalan at igo mga ulama sa mantik. Pamana, okay, migay ta lugar. Upama ko ba ng Trinity? Upama rin pagari kulay. Di maganad sa ka Islam. Nakirawan ka tero aging ko to ang mga ulama amiyang una mga salaf. Nasiran na tindigiran na Trinity kagi bigiran so tauhid sa talo. O di nagyang ko to miyagi unsa dua. Ba yang mapipik ay pamasabot kaon nasiran na piya kaduiran so Allah. Kagi bigiran so tauhid sa dua. Di yan na sulja pamikiran. Sabab per una po kasang ka sa pamikiran ka o bagyang kaya andi ni ba na tauhid kaya klase pa yun sa talo di na dua na bay ni Trinity na bay ni Trinity anto ning bida nagyang kotwa miyagi unsa dua agu miyagi unsa talo anto ning bida niran nadaki mga pagriabaan ng bidaan inoto gyang kotwa miyagi unsa dua nakagi makasusulda unso tauhidul asma'i was sifat agu so tauhid ar-rububiyyah na piya kay isa na abu isisibay no so tauhidul uluhiyah so man sumiyag yun sa talo na piya kasibay yan so tauhidul rububiyyah ag so tauhidul asma'i was sifat nagitoy ka talo niyan nadaba ng bidaan na tano din niya pero nga peruman so kabagi yung sa talo na kanaba ini simba kataksi ma'i amawdu'i afanni ayab wa hadap no ma ulama sakya pa ka klase payranon na an marayag akasabutirun agyang kutwa muslim inuto nang bida ka kasabuting kaon upama ko bigay ko sa ibarato tigyak na si Muhammad na adin awalay niyan
Sama to na siya butakan na siya kini Muhammad na adna walay niyan. Ugid na may pagarangan nakan. To na mga di gyud walay niyan. Na upama ko man o gyud ko to di tiro na uman niyan sa tiro ni na si Muhammad na adna walay niyan, nagyong ko to walay niyan na talutiman kwarto ron. Gyud ko to kwarto ron paganay na gito so kwarto para sa pagigaan. Ikaduha kwarto na gito so para sa sala. Ikatlo kwarto na gito so para sa tulang. Namya karayagra kang pipya. Bida kakasabot ya kanon na ugyang kuto asara miya terurak na si Muhammad na adn awalay niyan. Nadataranan, pitero tano apakay siya saan so Allah. Na siya butak nuto na para makarayagra kan na inalo yung karak na ibarat at ikaw so pakay siya saan so Allah sa ko mga galabakyan kas kanyang buiding gira-giray pakay siya saan kaso Allah si isagyang kuto ang mga ingaran yan nagugyang kuto ang mga sifat yan mga rupaan yan na gupa ka isa-isa ang kaso Allah sa isagyang kutwa kapsimba ang kaun. Na miya karayagra kang pipiya. Ginambas ipumutun sa tawhid. Nang bida gugyang kutwa kapter ang unsa pakaisis ang kaso Allah. Na bakan may pag-aarangan. Ito ni pakaisis ang Allah. Na oriano ki aluya ko talo na miya karayagra kang pipiya. Na ganatantasan kagi ayaw to syubhat na tathlis. Ay maana niya na tathlis kun ada taro mga Kristiyan so kapklas sa iko tawhid. Katawan niyo rin mga pagarya, sumaanglul kalam, na admang buo klase pairan, sa giyang kaya tawhid. Talumang buo kaya klase pairan nun. Datalagyan ko to, wahidun fi dhatihi la qasima lahu, wahidun fi sifatihi la shabiha lahu, wahidun fi af'alihi la sharika lahu. Giyang kaya taksim, na inaluya Ar-Razi, apad ko mga imang mga asyaira, si isagyan ko to kitabiyan na Nihayatul Iqdam. Nawinalu ya Al-Ghazali sa giyang kutwa kitabi na Ihya Ulumuddin o giyang kutwa Al-Iqtisad. Na inaluiran niya gusto mga salakaw kilan lagi dia kini Al-Baqillani. Na inaluiran niya panay sa giyang kutwa kitabian. Na sama no tuwari mga pagarian. Nakagipiyakatlo niya na mambu bagi ba mambu Trinity. Kagi ay bu inaluiran na Trinity so andi ni ba nakaturon sa tlo ka klase sa tauhid. Na dinggan ng karawan tero. Sabab pro, nada problema tanong. Pia katloy ram bagi, okay, din na problema san. Ayaw bu pagilayin tanong, kamilanan, taruto pa na, kaya pakatlong bagi, antawa ka, naba kamil. Ayaw problema, naba kamil. Ino to, nagyan ko to tawhid, apitero na wahidun fi dhatihi, la shabiha lahu, na tawhid rububiyanan. Yan ko to, wahidun fi sifatihi, la shabiha lahu, na tawhid al-asma'i wa sifat. Yung ko to tawhid, yung ko to wahidun fi af'alihi la syarika lahu na tauhidur rububiyyah. Samo to na ayabu sibu miya guling ko dua tauhid, tauhidul asma'i was sifat, ug tauhidur rububiyyah. Kapakip na isa si ko sabad ko mga ulama kapalian ng tauhidur rububiyyah. Anda miya tagu so pinaka-importante ya tauhid. Aginan so tauhidul uluhiyyah. Aginan ititu ungay sa kiadnar ka akapakaisis ako Allah sa ikusimba. Ginan isaba pa kinituro ng Quran. Ginan isaba pa kiyasugo sa ikong mga nabi. Ginan isaba pa kiadnar ka pagari kuliya muslim an kamasim Allah. Na ayamin ibuang sa giyang kayatlo at tawhid umang ahlul kalam. Sabab pro, naginan dito no sang kapakapungunot. Da problema kaya taksimayranon ay problema nakagiya kurang na ba syamil agyang kutwa taksimiran. Sabab pro una kaya ay importante sa ina kaya sabutan niyo aking mga pagarya. Miya sumbag agyang kutwa syubhat. Di pa makalangkap na agyang kaya sabad ko mga tao. Miraramig sa agyang kaya mga grupo data agyang kaya mga Shia, agyang kaya mga murid. Si miraramig so panari mairan sa agyang kaya mga ahlul kalam. Pribat niran nagupagingkar niran. Agyang kaya andi ni ba na kaya taksi masagyang kaya tauhid. Na miya kaliwa nagar kanoy manto arribat agyang kutwa kapagingkaray ranon kadabas daabas problema. Daba si awid akal. Ayam ana niya na kuri kagyang kaya kaptek si maun. Sakna ba ini simba katiyak si mai. O di nakilasi pa ini sa matag fanni agumudu'i. Na ayabu anta pun mga ulama. Na mapya akasabuti o mga muslim sa ikupumutun sa tawhid. Balasan kan Allah sa madakla mapya. Nagupakang barakat niya katanuso langwan mga oras sa direktan di sagad-sagad. Balo niya naging kaya mga galbaktan palian simbas iku Allah. Nagumapid si mga timbang mga amal tanong mga pipiyasi sa alungan na mauri. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.